Akong teacher. Oh, Joy, malihog ko Joy. Kato ba na ay stop dito, ang right? among teacher ning tabang jug pangibot Kani madam, Marisa. sa amo ang garden. Hi. Welcome. Hello teacher. Welcome to my channel. Ang among maestra nga buutan ug kugihan. Sana teacher. Ang wish na ko nimo teacher. Mapareha na ka ni Ma'am atong principal. Si Ma'am Lilia Ramirez. Wasgan oy, arang kakugihan jud ni de Carmelita si Charlene ug kini mga classmate uban wa ko kaila. Ug ilabi na ni among Alay sila na mom boy. oh lagi. Sige pamik kung video. Si Carmelita kugihan nga pagkatao luoran. Oh, nya. Kugihan jus tanan. Grabe. Grabe. Grabe gyus, Bohol, Orongan. Bubon sobre. Grabe ka mga kugihan ng akong classmate oy. Di pangkaon lang gud ang mga sagbot. Grabe, kakugihan. Wala, pagkapot na ko ay mas teacher nga. Okay ra ba? Ano to? Okay ra teacher oy. Sus dito yung nakatabang sa hili ako Pananong di ani wala ka tatuan pag bundo-bundo ani. Wala man ko naka-appeal kay liwat ba ko ato. Ha? Diri dai ka ato? Nakapuan ko katyo. Oh. Igubak man ko. Sayo sa tao. Isang sayo ha. Ang alipuntak ko. Lagi. Grabe si Rina nagkabaguon sa mga sagbot. So sa nga akong partner to in town. Grabe, kakugihan. Sige rat pamicture si Miggy Okay. Sige talagpuan sa Miggy ha. Dungan na Miggy. Mao lagi. Gitarongin akong Grabe Diyos Rina. Aradyon ko si Rina kakugihan. Anong kumuan sa kuan. Kontag sa akong mga classmates na humanag yod ang atoang garden sa grade 1 science class ni Ma'am Teacher Mansalay. Bumisi lang din. Yan siya may tutukon, ma'am. Ako rin natutlog nga. Iya. Maayong buntag! Ani ami karon sa Vanilad Elementary School kay nang limpyo mi Brigada Eskwela. Ang akong mga kauban, si Carmelita Orongan. Charlene. Rosel. Welcome ni Rosel Oron. Akong classmate sa grade 1 Mansalay sa science class. Yes, guys. Daghang salamat ha. Kayo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Hubad sa Dango o Hubad sa Palad. Salamat dong. Ang akong cameraman. Classmate ha? Unsa apelyido? Daghang salamat ha sa imuhang pagkameraman nako sa ako ang sa ganito.
Okay. Madam. Di arami teacher. Tunaganin niyo, madam na. Oh, nahumana gyud ni glimpyo sa among garden. Hawa na oh. Pertig yung kaong teacher oh. Og ni Charlene. Limpyo na gyud. Hi teacher. Nagkagiintay gamay pizza na buhi. Mga unata sa sili. May gani kaining ulan. Humok. Humok ibton. Humok ibton ang mga sagbot. Ngarang ka. Grabe just teacher mangibot. Murag yung naanad og bukid. Ah. So, ang among teacher o arag yung kagrabe kakugihan. Ibot jud ag ibot jud mga sagbot. Hindi pa pamahawon. Hindi ka. Kumali pa makaluwang. Luwang bukit yun. Luwang bis ka maisa. Hindi kuha na mo. Hindi mo gano'n pa mahawon. Bukit na di kang magtulog luwang. Oh, gaming teacher. Nanimuta pa kaso. Guna. Guna dahil. Pangitaon. Alang sorry teacher. Teacher. Pag-iintay, nagpabilin teacher. Teachay. Sus, ang akong naipot mo ganing biyabas. Ang mga maestra grabe yung ipot. Grabe yung ipot ang mga maestra. Mao na ni ang mga sagbot nga nahagbas ni teacher. Teacher. Nahang oh, humana gyud. Teacher on, ang kajud, parang
Ang tabang o pangibot ang mga picture sa Banilad Elementary School. Humanag yun. Ang mga maestra o nanabang dyan. Nanabang ipot sa mga saglit. Brigada Eskwela. Ang mga maestra nanguan dyan, nanabang. Tangan. Huwag nalang manok. Brigada. Muna siya tambal sa kalibang. Oh. Kani tambal mo na siya sa kuan. Diba? Dali! Oh, nandiyan ang mga isla. Oh, nanabang. Ani ako karon sa Banilad Elementary School kay mag Brigada Eskwela. Brigada Eskwela ang akong mga classmate.
namunit nas mga sagbut.